Pagkapreskuhan ng isda oy, perting pula ha. Ang sabaw ani mga tats ga star pa. Mao ni isda nga solid mga tats nga among suki ni Dunggo karon. So isa ra ni kabanyera mga tats kay ang kilo ani tag 200. Ganiha pa ning kadlaw nakuha mga tats mao ning wa ni siya mo agi og ice kung napansin niyo gwapa kaayo. Tats, kita ganag sudanon mga tats atong gihabo nga solid nga isda. Baligi dungguan tag isa ka bangka karon nga suki na to. Dara mga tats oh. Atong kuhaon mga tats kay ato ibaligya para makabugas ta atong habuon. Matas oh. Bitin lang sa bawon matats oh. Na bago lang kuha ni matats, wa pa ni agi guys ni. Presko kay no. Atong habuon matats. Wala pa, kwarta na pa. Matats, ato sa itong ibaligya kay mahal man kay ito. Baligya ato to para makabugas ta. Kay mga iratag sudanon diri kay naibagong ni Dunggo. Daraw. Na diri ta mga sudanon kato ato ibaligya kay peta to bugas. Dara mga tatso, gilahi na daan sa kuha para sudanon. Oh, turay ang isda. Tamba naman kuha na mga tats. Ako gipay mabuan na ron. Na mga ito kol? Dito na gamay dito. Lami kini prituhon mga tats, tamban. Oh, to among niliburan mga tats oh. Magihatag sa mga niliburan. Mga mga tats kada habo jud na ni mga tats basta magabo ko ani. May isa ka banyera kay na napon na ibilin oh. Na Muna silbi niliburan na mo. Kini ang atong sudanon mga tats kay mahal mo to lami ito sa bawon tong solid ba. Pero sa man kay kinahanglan man to bugas. Oh, muna tong sudanon karon mga tats. Mga tats, oh, may pangatag. Silbi ni liburan mga tats. Pero mukha tag sudanon diha, mukha tag sudanon. Unya, maulan to. Kaya ako sa ni-dispose ni. Mga tats, dala na halin sa itong isla mga tats oh. Halin sa sulod ganiya tong pula bitong isda. Oh, tag 200 ang kilo ato. Ono imedya man to, kay gitimbang na to. Muna alin niya 300. Gani ang sa tamban. Sa tamban ba? So per kilo po ito mga tats. So overall, makapalit na tagbugas. Nya, muna to. Thanks.